hangmanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si James. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, umasa lang sayo. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Captain Claudio Toledo City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga James. Ba, James, umatay trabaho ron kaya Domingo magyod sa man, maglaga. Adi lang ko bayo eh. Anahil ako sa tong gipuyan. Ay, nausam taon ka eh. Usaon mo pagkauya ba na nga magsige mo lang ka og pundo din sa itong gipuyan? Sulisuroy po eh. Kami nilalaag bay. Anahil ako din eh. Magkalingaw na ko gamit sa kong cellphone. Ha? Sige, ikaw good. Ay, napulaan ko si tanaw sa lida eh. Palahi ko bi. Arin sa ko sa Facebook. Mangita ko akong kachatan. Ayay, gi-accept mo na akong friend request. Ako na sing chatan bi. Nanood man lagi ka? Kapoy magsige chat eh. Sakit sa tudlo. May pagmanawag. Kay makakita pa ko sa mong itsura. Mausab. Mao gini mong name? James? Oh, mauro gina. Unya ikaw, may rasa ka? Oh. May, okay na nimo nga magtawaganan ko nimo or chat ba ko? Di ba ko makasamok? Wapoy masuko? Okay ra uy. O wagi masuko. May noon nga may gikalingawan ka nga chicks. Nalipay sa bita ko ba? Yan, ibaw siya nga construction ng mo trabaho. Palagi. Sultihi, uy. Di ba si magtuo na siya, engineer ka? Ano may construction ang imong trabaho? Tarong man ang trabaho. Nga sa ato pa, makikigala gyapon ka na ako bisag construction ng akong trabaho. Oo, uy. Oh, salamat, May. Nindot na yung bayda. Nindot ng sign. Kay, dili na artihon biyana. Mo lagi bay. Nya, sumamay mo ginugayan. Panguyabi na yun. James. Manay tinuod, May. Sa sige na itong chat-chat, no? Nadutlan ako nimo. I love you. James. May, may chance ka ko? Kung seryoso ka na ako, James. Pamisitahi ko din sa amo. Sige. Sige, May. Mamisita ko nimo. Asamang dabita ang inyo. Nakadumdum sa katinis amo, no? Dali raman tultulon ang iyong dapit kay nagsunod ram tag barangay. Hinuon sad. Unya, May. Kumusta naman itong akong giingon nimo? Ha? Ang asa man ato? Ayaw yung taon ko binawangin, May. Seryoso ba ko nimo? Bitaw, James, uy. Ako nakita man nga, seryoso agad kasi tinguhan na ako. Kaya naaniya mo kita sa amo. Maong... ako nakagisugot. Tinuod, May? Uli ki, uyab na ta. Awan sa man, dili ka kaya ako nalang bawiun. Ikaw eh. Lagi. May salamat kaya. Nga imo na kong gisugot. Salamat ko kayo.
Uyab lang mo sa mga kachat nga si May. O bay, gikaluyan gid in taon bay, nakauyab ra gid. Congrats, May. Dali aras panahon misa. Walang hibaw siyam na dita kabuhan nga nakauyab. Mao gyud. May, may ihangyon ta ko nimo. Unsa man na, James? Mga tubang undak ko si mong mga ginikanan. Ha? Nga naman? Mananghid ko nila nga mamahin ako nimo. Magkigbinyo na ka na ko? Magminyo ta pero di pa karon. Mamahin ako nimo daan. Ikaw? Sige. Pangatubang sa akong mga ginikanan. Wa ba may supa kung sa yung plano ni May, kay kamo ay magtipon. Musugot ra ka dito nga mamahay ko ni May. Di may masupa ka na, kay tinarong man imong tuyo sa mga anak. Baog yun. Dadalhin niya ang imong magilikanan, kay mo sabutan yung kasal. May, samtang magpaabot sa pizza sa tong kasal ba, mananghid ko nimo ha, nga manarbaho lang muna ko. Aron may magamit na inig kasal na to. Sige, James. Amping di si mong trabaho, ha? Oh, ikaw sab, amping din niya ha. Oh, sa mga kaya nagbuong ganang naon mo? Nagbuol mo ko bay. Sa may kikagulan mo? Hapit ang muda mong kasal ni May, pero wa mo ko makatigom eh. Makatigong ka ta ni trabaho nga konstruksyon naman ta? Lagi. Sa umin ako bay. Ay, ako pa ni Mono, iuswag lang yan na mong kasalay. Iuswag lang sana. Kasi pa rin magkakwarta ka. Kano sa mata magpakasal? Ato lang sang iang-angan May, kay wa pa di ko'y tinigom eh. Sige. Makapaabot ra ko. May, nawaglay ka. May tuyo ka na ko? James, manangitan ta ko ni mo. Oh, ano saman? Manarbaho lang sa ako. Aron matabangan ti ka og gasto sa atong kasal. Oh, asa mo ka sa kamanarbaho? Sa Cebu City lang ko. Kay na may mutabang na ko nga makasod og trabaho. Uy, nahilom lagi ka. Musugot ka o dili. May, di onda ko gusto nga manarbaho ka, kay basigin imo na unya kong makalintan. James, ayagot pa ko na ako nagdautan. Para rapito na to induhang akong buhaton. Sugot na lang, ha? Sige na lang eh. Salamat, James. Naunsa na, Miss May? Di naman mo reply akong chatan. Inigbakante na ko. Ako siyang tawagan. Sa mukha ni sige tawag-tawag, uy. Nahibaw lang ko, nganong di na ka mo reply sa akong mga chat. Ala ka suko, good. Pasukogit ko ni mo. Kay hasol di ka. Oh, May, naunsa di ka? Okay naman ko. Dila ko ganun na magsige kag-hasol na ko. Og, kalimti na umaabot at kasal. Oh. Kaya dila ko magpakasal ni mo. May. Naglibog ko sa kalit ng kausaban ni May. Kay masuko naman siya nga akong tawagan. Kung mo chat ko niya, di na sad siya mo reply. Pero sa gihapon, nagpaabot ko nga maokira ang tanan. Dinhin na ng kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.